Ingnan ta ka? Bahalag mga saba to sa dito At least, nakadala na ta. Ganino. Isa-isa pa. Kung saan po kayo tirada ron na? Kana makapahapa ta ba? Ay, mulaag na po ko dito ilabok ko ron. Kaya ron makalibre na po kong piniudto ba? Dito mo ko ito na yung adlaw. Ang problema lang, kay ulaw o gulay sabay. Asa ka to Samuel ron? Kaya para sabayon ako ba? Pangitaon ako sa dito sa unahan, be. Sa muka po na ning mama, oy. Ginasugo-sugo patagkuwag tanglad nga. Wala may manok sa balay. Sinuguro na po siguro ning laoy ba? Ay, narambuang. Nagkukuha magtanglad. Murag na siguro ni sudan na tuon ba? Butanon ako, be. Uy, kurat-kurat man ka. Sa dito yun mo. Naku, istorya si mga ba? Dili lang tao kay pati inita ba? Ano na mukha na masakitan sa init? Yati, manid ka? Kaya ba kay... Naku, istorya si mga. Oh, saman. Pero, nagkukuha na ikagdanglad. Magluto mo sudan? Ambot lampot ganin no. Igor ang mapukuha na gisugo. Mapukabalo kung sa pa lutoan niya. Ah, mura man naging manok bisaya ambot nga na kay pinatanggang-tanglad man. Ambot lampot ganin no. Kaya wala may manok nakabutang nito ah. Sos! Wala mo rin klaro yung sudan di ay. Basig tubig na nagabot nga gingana ba? Sabay na lang ta. Ilabok ko itaman ni Udto ba? Dili ko eh. Wala pa ka natagam. Kapila naman ta kasaban sa iyang papa dito ah. Si Tagam! Dito ko gikan na ito na yung adlaw. Wala man na yung ikasapan. Napating kaunan ako dito ah. Ipaon na pag kunin mo daa ba? Dili lagi ko eh. Di lagi, sabay na kita. Kabalo ko sa tirada na ba? Tubig na nabot nagtanglad ba? Basi kasaban ko sa mama ni. Kunya na lagi na. Dito ta kay lamig iksudan dito ba? Dili lagi ko eh. Kaya taga-alo sa gato dito. Makasaban jud ta. Kaya gini mo ulo oy. Bugi na akong kalagutan sa imo ba? Basta mato tayo labok oy. Kipugsunon kay ka. Sus! Imo na po jud ko ipaon sila ka ba? Aron makakaon lang ka. Baga magkay kagnaw. Di man kay ako ra. Duha man ta. Baga na bugi na imuha oh. Ayo ba? Pamersonal man ka. Pangit man ngalin ng naw nga. Pero kabulo ni mo ulaw oy. Naghanap pa ni mong istorya oy. Bugsunon kay ka ba? Tara na kay gutom na kayo. Biskit tara alsaon na kami. Sabi. Baktas ako. Sabay na mga ka. Sabay na ko. Tara. Udto na kayo. Sure jud ka nga. Dili ta makasaban diri ah. Dili lagi. O makaisalig sa kuha. Ayuhan na. Ayo. Hoy, Bert! Kamu, na na! Alay, dayon! Sa katuyo na matawa na ba? Dayon, abli na! Ingat ka. Sa ituyo nyo? Naon yung sabi din no. Na! Ano mong samba ka? Tulog sa pata? Di ka na masuko ka. Di, lagi na! 10 minutes kayo ba? Sa mga tol. Kisa ka naman kauban mo tol. Sudan? Wala ya, ako mga barkada raya. Barkada? Karubo kita rin mga dagwaya ni ba? Asam nagikan day? Alay, samba day ya. Kasi magkamatas papa ba? Mga ono daw sila diri ya. Aw, binilas papa dia. Kay basig, makamata na, mangita ng kaon. Ya, sabak mo dia. Magmahay mo. Di atas mo dia. Butang na mong kuya no. Di para sa mong papa ba? Dari no. Alay, samba kay basi makamata na ron. Mura po ng dragon. Ano? Kuya lang. Ayun. Ang plato. Kuha sa ko. Sige, pabot me. Pas nag-iingat ka. Nang makakaon kita. Pag mo ito, tadiri ah. Ganit tama me. May ganit. Hello, ngaon ka? Punta mo na, Junior. Ay, pa. Ba ba niyo dia? Ngaon ka pa? Nagkaon ka pa? Kita na kapan mo? Oo, barkada pa. Nagkaon ka pa? Pagda pa kang barkada, ay naman kulang pa na sa tuwan ng sudan. Tama na, pagkasa na ito. Ayo, pa, ako ang mga barkada. Ang mga barkada. Pagkasa na. Kabalik pagkali kong wala na diha. Paktay yung mo ron.
Kamu dyan, suruh aja semua. Ngaon tadi, yun, unsa mo? Suko na to. Ayun, Sakin daw ta. Ngaon sa kita ha. Tawanan ni ngasa. Ay, ngaon sa, pangaon sa mo, bukan mo. Hindi pa kaya ba? Makasampal yung nga ito ba? Impossible ba nila? No, tibasan mi ba? Kaya nilo. Suko mo. Dala namin. Ha? Dala na Dala namin. Kasi gusto mo dyan kasukuan eh. Di lagi na. Batan ka ni day, di na apilo ni. Ingnan ka ka? Bahalag mga saba to sa dito ah. At least, nakadala na ta. Ganino. Isa-isa pa. Tay. Wala may sutang diri ah. Pas. Hoy! Asa mo sumad diri? Ako lagi pa nila sa markada kay Suko magkadrehan sila makaon. Pastil ako kang bataga. Namuna ako magkapit ang isda para magkasudan ta. Imo magipakaon sa markada. Suko man gali ako, hindi pa nala eh. O nga eh, kaya pinimasuko lang. Usap ang sudan ko ron. Sampang mo, marong patago. Pagkado. Suko-suko, paningamahan na. Nga, pisot para ba?